Hello, maayong buntag sa tanan tibuok kalibutan. December 31 na. Mahaw de taninjo, nagluto ko og kuan bibingkang tik-tik sa mais. Kamusta namong tanan? Pila na laman ka minuto. Pinaka-oras bagong tuig na. Kadang video dasang adlaw katulong utana nga asa kuno kumulayas. Sitar ko sang Maninay sa Dasmariñas, Cavite. Kita ko katong nanay dahil piniingan nga kunong Maninay mula kunos naong ni nanay sila man tong kaedad tong nanay ang Maninoy dadto wa na diha terus kasin putus ang tatay na si nanay pag si Maninay barkada sila kaminingan nga kunong Maninay kahawid kuno ni Nanay Lita mga pideta. Kamusta inyong New Year umaabot? Nagluto ko sa dog bibingkang tik-tik kay masin anjaog ato ko sang manhod. Kaya amo tunaingon nga muli mas trabaho hinda. Ija bang birthday gahapon, hid ni isang birthday karon gabi siguro sabay sa bagong tuig. Katudayang nangutana na, ano rin man din habang ngutana, katong nangutana sa hasut sa kasal nila Mama Alits, na napiniingan nga si Ruby Provincia na kuno, si Jijin, kasal na ba kuno? Kasal na sila sa huwis, o palaman na sa pari. Wakukebaw, ano sila pakasal, basta harap mo ito kanan. Kasal na nagpare sila din pas Manila sa mga bago pang mga batanon pa na sila Manila na sila ng kanang mga bata Manila nang gipanganak sa San Juan. Sa nangundang sa trabaho sila trabahoan mo nang muli nag probinsya mo nang panas probinsya. Kasal na tanan sa pare si Majuli kasal na Esther. Parang sa gilain, kamay isuon ng laki, huwis rapod na. Sila Ariston Jr. huwis rapod na, Ronaldo huwis na. Canistudo Enrico, wa pa na. Kumpleto naghang tubag kay na may mga pangutana arong makumplito. Ako hagbayad ako. Wa ko ni aging huwis dito na ko pare. Manang tubag sa pangutana katuning tiim nga kasal na ba kung hamang isuon. Bibi, ajaw-ajawon, dali. Hi, dali, hi. Hi, Precious. Precious, hingajaw ka, ado. Dali, be. Awa, halag banig. Ang sapat tumbak kay sinilas. Sabi ito tindagan. Napa. Bailog sinilas na bailog. Sama nag mga silingan donan. Patutot ta. Kaprecious patutot na wala to. Wala man itong nagpatingog. Kawa ko sa istorya. Kasi nang utana, mga picture, kapil. ako, Lina, Mita, Esther, Rodelisa, Ajoy, kaano maglaki, Ajoy, Pito. Susunod yan, hindi lang ko kalipat naman ko. Ay, Rubilin. Ajoy, Rubilin, sunod Ali, sunod Julie, napo di Julie. Sunod di Ali, Roy, Julie. Kaplam des Roy.
Maguha mo gusto Roy dito. Roy, Jole. Diyan ka man ni Jole, Jijin, Gabriel. Kapalang Jijin. Number. Jijin, Gabriel. Tiri, Dodo. Naglibog na may sa kadaghan. Ay, naimduman. Buto giingan sa una. Naimduman na sa una. Maong na naraghan mi kay sa tayo gusto laki. Sa 5 mi kabadi dyan sunod sa lalaki. Sa 15 mi kabuok. 4 sa laki. Maguha ang padayas mo ni kang adoy. Mukhang betul Monica. Muati betul lah Azoy ni Monica. Kay gali mas Monica eh kaunong si Azoy. Wala kay boss wala ko kasusud sa sunod ni Azoy yung kinsa libog na ko. Si Pura may kinamanghuran. May ikakinsin sa si Dodo. Sa Tiri si Mas Tiri. Kurame, Dodo. Tiri si Tiri. Tiri. Gabriel. Si Gabriel Kapila, si Jijin. Basta libog galagin yung daghan. Basta Gabriel, kinasal na sila pare. O pare na ba ito? Pare na ba na sila? Oo. Palipat man ko. Maguha pa. Huwis. Mga huwis na sila. Mga Rubilin o si Jijin, huwis din na sila. Sila na nagkasal sa Manila. Sa una. Libog eh. Kapilas Jijin. Ha, libog siguro magdiinsuon. Agbasa kaya gunom, taman unom si Azoy, kaunom. Kapito, si Rubilin. Kawalo. Lisod po, og laing tao, di kapito. Kawalo, sunod ni Rubilin. Ako sunod ni Azoy, si Rubilin. Bukang kung si Rubilin ni Ali. Tunod lagi na sila. Rubilin Ali. Sunod Roy. Sunod Duli. Juli, Jijin, Gabriel. Tiri, Dodo. Dami. Sino gani? Nangungutan na po din si Aisa kuno ikatinagod bang ikan si Sai. Si Aisa din na anak. Apo na mo ni ginaw ng apo nga. Si Sai, so anak pa siya, apo raman. Ilara gani nang gibuto-buto. Mura na ginaw ng apo gibilin. Sabay. 1 month pa na. Hindi 1 month. Oh, di ka subay-bay na uban nga. 5 minutes later. December 31. Itong dako. Ato day ko magdaong. Kina na Sir Milita, inabot. Sukad ko niabot o kami nakita. Karoon pa. Sungasong sa grabe kainit. Grabe kainit. Gapot ng agtang na ni. Diktado. Ito no, mga tao ay kaulihan. Init pagbagot-bot.
Hello. Number 8. Binigyan ako ng Wala na si Bernard. Kilala pa naman ako sa pilahan doon. Oh. Hi, Black Black! Ay, Black Black. Pugi-pugi, Black Black ka. Di nila. Kami kuan. Bangus. Nagtagbay dia. Nagtagbay dia, bisik. Bisik tagbay dia. Happy New Year, tagbalay. Happy New Year and happy birthday to me. Happy birthday ko na Happy New Year to me. Isang birthday, bagong New Year na. Ay, nagbakasyon man na siya. Tumlaglayang nasod. 5 minutes later. Five minutes later. Salag lamang kus. Tas andan ning ahang mission ragi pangari. Happy New Year, Ma'am Yuning Ayop. Alanis Nisan, Happy New Year. Jet Mendoza, Happy New Year. Arlene Rolon, Happy New Year diha. Mers and Korea, Happy New Year, ma'am. Ug ni Ma'am Pili sa Taghap, di asa Quezon City. Mayong buntag tanan diha. Imong pamilya sa Quezon City, Ma'am Pili sa Taghap. Musta New Year. Mga kaigsunan diya sa Bohol, Happy New Year yung tanan. Kita man nga Happy New Year. After na po na rin 2026. Pero ampo lamang diya po sa Ginoo. Humaning mission. Pideng-pideng na rin ang mata. Namisplace agahang sa amin. Practice ko na ko sa amin ug makaya ba. Dede ko sa highway pa doon housing. Walking. Painit ng pa rin tutong simot. Sa una ni lugar ha, amo ni sukatos upaw mo at tulad to karon di naman pwede yung shortcut. Dapat na alam mo rin ano na siguro ko taman mo balik ko kawan nun dito po di ay isang igsoon ga BA muli ko kay grabing sa baadad to mo ni mato si nga balon kuno ni ja man butsat to na pero okay ra pod og di butsat kita naman mi hinaat lamang kos labang makagahom nga mga tapos-tapos man ang
mission. Okay. Gusto ding mag tambay ta. Watay. Kuan. Watay income. Bisa ginagmay. Kadulang niingon na nga. Nadalingan na nga. Kuan. Pabalik ako nukoy sweldo sa YouTube. Jesus mo receipt. Dugay ng panahon ko, nakasweldo. Last ng sweldo at turang ugos. Diya. Among kuan. Among kabutan sa among family house nga akang amutan. Taas na paghanggap nga makaamot. At tura pang Agosto. Sa among kasabutan para karong 2026 sa birthday tatay mo nang taas-taas na po akong kaamot. Diya. Hang tubig ug kurente pa sa Bohol. Murag haratong pasaplang nanay. Karon di ay deadline pero sa among kurente. Mo pala nang kurente kay panraman. Paumpay gamit. So di hapon pwede yung mapalya kay aron di makutan. Muna. Mga tadukos. Labang magkakamag sa mahaman ba nihang mission rong 2026 naman. Hinaat lamang kos labang makagagahom nga mga tapos-tapos man yung ahong mission. Okay. Gusto ding mag tambay ta. Watay. Kuan. Watay income. Bisa ginagmay. Kadulang niingon na nga. Nadalingan na nga. Kuan. Pabalik ako nukoy sweldo sa YouTube. Jesus mo receipt. Dugay ng panahon ko, nakasweldo. Last ng sweldo at turang ugos. Diya. Among kuan. Among kabutan sa among family house nga akang amutan. Taas na paghanggap nga makaamot. At tura pang Agosto. Sa among kasabutan para karong 2026 sa birthday tatay mo nang taas-taas na po akong kaamot. Diya. Hang tubig ug kurente pa sa Bohol. Murag haratong pasaplang nanay. Karon di ay deadline pero sa among kurente. Mo pala nang kurente kay panraman. Paumpay gamit. So di hapon pwede yung mapalya kay aron di makutan. Muna. Mga tadukos. Labang magkakamag sa mahaman ba nihang mission rong 2026 naman.